Sige, sir. Agent Step, i-partner ta ka kay Agent Ray. Understood? Yes, sir. Way problema, sir. Tuloy siya tarong para mahimo nimo siyang best partner. Asa naman to si Agent Ray? Ang ita ato kay tukar pa pagkabakla ato. Way problema, sir. Pangitaon sa nako si Agent Ray. Sige Agent Step, pwede na ka makalakaw. Sige, sir. Asa na pugka itong bayuta to? Mag-training sa ko eh. Pangitaon sa nako si Agent Ray. Arang bayot oh. Grabe jud kayo, nagimasa pa lang gani. Gwapo na kayo si Jeffrey. Agent Ray! Huy! Di mamino ni bayuta ni oh. Gwapo na Jeffrey. Grabe. Tanawa ra oh, nang lili na po din bayuta ni. Huy! Agent Step, unsa man? Nalili man ka na himasa. Unsa may makuha ni Wana? Ang makuha na kay inigat pero okay naman na sa Agent Step. Kabalo ka sa akong sikreto pero ayaw paglabot-labot diri aday. Sobra naman kaayo ka. Sobra na kay kang bayuta ka ha. Wala may ko nang hilabot gani sa imuha gani nga Ato bang ragod? kanang tumboy ka, may bukog babae nya pagkauman labot-labotan ko nimo niya kung pagka bakla. Ato bang ba? Di lagi ko magbuhat man ka. Muna gaba ni mo. Mag-training na taugma ha. Kuno di habi? Pag-usa man ta diri Agent Step. Siyempre, tuluan ka na ako. Kaya nga man si boss nga tuluan ti ka. Kung sa may tulo sa kuha pod bi. May bayot man ka. Tuluan ti kang sa pagsumbag. Sumba? Oh, ana oh. Ikaw eh. Oh, sige, pastar na. Anak. Ana! Hey! Chest out! Tiro patron. Sige, ana pa. Ako kabalo eh. Sige eh. Boxing ganino. Agent Step, asa man ako ni gamiton? Siyempre, gamito niyo pagsumbagay. Di ba po sila may ginagamit sa mga agent? Night time nga. Di ta magamit ang pusil mo na mag-practice ta og sumbagay. Sige! Muka ni oy. Ang lupot! 1, 2, muna siya paglikay. Sige, punch! Tarong nga ba, bakla ra kay ka. Binatarong naman gud na ako kapoy lang gud kaayo hapon naman gud. Oh, sige. Kaya na lang ay tudlo ni mo. Unsa naman pod na? Sniper. Sige daw, unsa man na sige daw kuha daw. Unsa na?